Bibi. Ano ba? Ano ba? Ano sa mga na? Nagawa talaga ikaw tawag. Kasi tawag ko eh. Basta good. Bibi time ka karon. Ito ang adlaw ron. Ano ba? Sa mukha nung bibi, nakagihuwa tawag ba? Unsa na yung kukulit tawag ba? Samot yung kay ka bibi. Palayo sa bibi kay mo. Ano? Unsa na? Nalay kagihuwa tawag. Unsa kita waga lagi? Basta nagihuwa na kay labutan. Asa naman itong ipaabot oy? Kini. Sakpan na ganin ako ron kung sa Jiko ana ning bibi gud. Ay nara di ay. Sa may bahato na ko ani. Nagibidin siya sa mga buwang. Sa ano? Kaniyag yan, sakto na dyan, aktor na dyan yung nakitaan dyan. Sama ulit to. Katabang ko sa kong amiga ba yan, siya akong buhaton. Dre, mga ito. Nalagi kayo hugaw. Mansa na? Buling. Bay. Ano ka, uy? Iuwan pa ni mo din, uy. Nakitaan na ako sila bay. Kasi pinakita niyo mo? Akong bibi bay, nagkakuha sa laki bay. Motor bay ba? Ito ulon kayo nila bay. Kita isri ka. Kita lagi ko sa aktor bay. Sila dito ha, Sila dito, gusto rin. Mauli ito bay nga. Sige na sa cellphone bay. Sige na siya, kanang tawag-tawag. Busy na yun ba? Nya, wala mo tulang ka itong laki. Pero makibaw ka, tinuod ba? Iya ba itong kabit? Wala lang bay, kita Ibaw ni mo na, bay. mag-date mi dat bay. Diyan dyan lang ako makuha bay. Kana mag-date ka na mi. Sige, cellphone na siya. Wala siya ipagkini mo. Tama din bay. Nabit yun na itong iya, bay. Mawag na ilhanan ka. Saan mo tinuwi ni bay? Nawa, sige kabawa na, bay. Ibu kabawa na, bay. Ay, ka nang sure juga nga. Iya dito kabit. Suga na, bay. Tawag na ako sa... Kaya ba, naran na yung panahon ba eh? Wala lagi na nimo lagi. Basing dugar sa na nimo. Hindi bay. Tinuod yun? Tuloy bay bay. Ha? Sige na ba eh? Bang! Sige ba eh? Gutom na ba eh? Pero tinuod yun siguro itong inisabog na. Nanikabit yung uya ka. Paano ganun ako ron? Tinuod yun yung gingon. Ay, ako na gini. Ako yung isabon. Bang! Tatapon. Ano sila na po? Sakit eh, ako. Oh no! Mao na gini. Sundo sa kwarto. Ako ni sumbang ni Ragibok. Sakpa na sila ron. Pero say buhaton ako. Sundan paminaw na ako magunsa sa diri. Sabi ni mga para ako naglawan. Tilawan. Wow, kanan ni. Ano? Gusto ko. Kada ko gudaan na. Ha? Mga tao ni. Bismillah. Ilawi na. Besaw ni. Ano lang? Wala nito na pagkakas. Ano nanghang ang iya? Ano? Daku agad yan niya. Happy na eh. Ang yawin. Hala, kalambi. Hala, ni kuto. Hala. Patay. Nagluib din niya. Hala, nagpalak-palak. Hala, sugda na nila. Tsaka, gusto tignan mo. Hala, dako kayo. Hala, kadako. Hala, patay sa buko ni. Nagluib niya yung uyab. Hala, kalami. Hala, umutiya ako mo.
Naku, ah. Lapi-lapi, lagi jo kayo. Lami eh. Ani ah. Hala. Lami kayo. Sige, isulod lang. Kanina po to. Traitor gini ako. Amigo na mo. Traitor! Iluib pa niya ang akong amigo. Kami oy. Mau di si sabong lagi lakila kumayo. Tungod sa islang gibuhat. Karon ako ni sila itugan. Tugan ko ni silang ragbibog. Pantay lang bro. Bruh. Ganyan na ako si palitan mo. Kutasan ako eh. Sabi. Wala sa pala oxygen. Ganyan ko sa tuloy. Salamat kayo. Ano mo na? Plus mo ka? Nagkuras ako eh. Dali ka dali. Imong uyab. Oh, imong uyab ah. Ano naman? Ay, sa ko palitan. Ano ko iya ba? Ano? Si Orlito Palito. Asa to? Si Orlito Palito tong amigo. Oo, ano to eh? Nakita na ko silang duha. Ni Ashley Nicole o ni Orly Palito. Ni Sud sa kamotel. Wala lagi ba? Lagi na ulingon ba? Oh, Wah, nakahikuha sa sakpan kasa. sila. Oh, tinuod gini yung sulti bay. Sakto juga. Nasakpan ako sila. Ya, kay bawa juga sa mga dungo. Oh, ni ana imong uyab nga ablihin na. Ni ana pagid. Nya niingon sa siya. Ni ana pagid. Wow, kalami. Dako kaayo. Oh, ni ana pagid. Masakpan ako. Nya pag-ingon pagid. Dakuha sa imo oy hang kaayo. Oh, ni ana gid masakpan ako bay. Tinuod gid imong istorya bay. Grabe. Iba kasi mong uyab. Yan, saan na ba? Tutong ka na ba? Ato yung sungol, mintras na pa sila dito. Sige. Bago pa sila nakasud. Kapag ito mahuman. Tara na! Ato ito, para mapas na ito! May sud sila dito. Nakita na ako. Uy, kailangan ka mahon ni mong kagalingon ha. Makita na, kailangan andam na ka ha. Nasa dili sa sud. Puso ko itong laki. Ayun, kalmahin lang yun. Tara, ato sud Dalo nun. na kayo ko. Dali! Sa ulo niya, ako niya eh. Ah, bay. Tara ba eh? Ikaw na try ito ng amigo ha? Basta ka niya, dahil sa kamay. Ikaw sad. Maodan na yung gikuan. Wa mo nga kagduro mo bay. Migo kita. Kung siya gibuhat nila dire. Kung sino gibuhat? Kita kaon nagkaon mi dire. Ganun nga lang yung motel na nagkaon. Mao yun. Para fair play ba? Para mapil na mong lasa ba? Sang na ba? Sangira niya mo ba ya? Sang na. Ito juga na mo bay. Bay, wa jud ni trader ni bay. Sukat-sukat bay, wa jud ni trader niyo. Sa ninyo gibuhat din niya eh. Ako magaling sister. Bayad din. Ay, sorry kay bay. Siya ko ba? Unsa man ninyo gikaon di? Anong diri pa man gikaon ninyo? Unsa ninyo ay? Mo din ni bibi. Sige nag-chat. Mo sige na nagigi-order din. Mo din ni bibi sa imong sige busy bibi. Huwag ganiingon tayo yung good. Sorry kay Bibi, kinabisi yung kung asik order kay. Dali mo kayo siya maurot kinami ba? Asa tinawag ta ko ng unahan. Ano na bibi ka ng buwan? Wait, sa lang suon. Pero tayo na niya. Grabe. Unsam na siya. Asa mo palitan ni? Asa mo palitan ni bibi? Kalami ka to ni bibi. Ila kuya war ang chismis sa eskina. Ah, mauli pero di kayo lamiya di ay. Balik-balikon. Ano ito ka itabi? Mo din imong sige kuan ha? Mo kalami ani eh. Pahilak. Mo din ang chismis sa skina di ay. Magkahilak ka na siya. Mo din sige ni kuan dito sa gawas di ay sige mikadungog ani sa istorya nila dito. Mo din ang chismis. Sorry jud kay Bibi ha kay nabisi ko kay dali mo ko siya maurot. Kalami silang chismis. Okay na bibi. Sorry jud kay bay. Basta ka nilang yun mo i-order. Bye! Bye yun kay kabay! Unya lami bay. Sinsya na jud kay kabay. Tingnan mi ama din yung gitaguan day oy. Sinsya na jud bay. Kamu na sa diha. Lami kayo eh. Tinuod na niya. Makahilak.
Wala na. Ha? Wala na, bay. Pag-order mo. Dali, lami kayo. Nahulog na. Paninot ako sa lami, oh. Ano yan? Namita na. Pag-order na. Namit kaya. Pag-order pa mo. Pero di ba lami,